everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nangumusta ka na? Kung naabot na ba ang imong gipadaan dito sa ospital? Ha? Sa imong reaksyon, natinga ka. Kay bago ko, Armando, gilipat lang ko nimo. Ilsa, usay buot ba sabot si magisulti? Ngano ba? Imong gipada ang babae sa ospital nga imong hatagan sa iyang patayng lawas, di ba? Usa. Nawa sa sud sa imong klinika ang patayng lawas sa maong babae. Og nagtuo ko nga samtang natuog ko kagabi, gihilom ninyo sa pagkuha ang patay niyang lawas. Ni atong histiya o gidani ninyo sa ospital. Usay buot mo ibasabot. Nagkasabot ka na sa buot kong ipasabot, Armando. Nihangyo ko nimo kagabi nga dili nato ihatag sa ospital sa mga doktor ang lawas sa babae nga atong nabangalan tungod kay dili ko gustong praktisan lang kini ninyong mga doktor. Nisugot ka, Armando. Apan gitando-tando lang di ko nimo. Gibakakan ko nimo, Armando. Nakahimo ka sa pagsud mo nako sa imong bulsa. Sa ato pa. Dili ka day matinud-anon sa imong gugma diri nako. Dili ka matinud-anon sa imong pagkabana, Armando. Mas mahal mo di ay ang imong propesyon. Pagkakon ka sa imong gugma ka nako. Oh, Ilsa, kalma lang. Na-emosyonal ka na. Hain ang babae. Wa siya sud sa imong klinika. Kung anong mawa man ang iyang patay lawas dito. Dito na to siya gibilin kagabi, di ba? Wa siya dito, Armando. Huwag nagtuo ko nga imo siya gipakuha sa imong mga kaubanan sa ospital. Wa ko na buhata, Ilsa. Nagtamod ko sa akong isaad kanimo. Dili ko mag-agos pagpamaka kanimo. Ug labaw lang dili ko gusto sa pinangka akong asawa. Apan hain si Hestia. Yun na. Nagtawag na ba ko og taga-punerarya? Basin mo anhito sila karon sa pagsukot og lungon ni atong patay lawas babay. I-cancel ko na, Ilsa. Nibuntag na lang, wag katog. Sakit pagihapon ang akong bukton og kamot nga nihubag. Irang tabang day, giaway taon ko day. Balika ko dire, bangon diha day sa imong lubngan nanday o balika ko. Irang! Ay! Ay! Gisagpa ko, kisinagsagpa na ko, ay! Ito gasagpa ni ma. Ay! Oh, sana siga man ng imong mata, ha? Gamulto si Irang! O sa'y Malta! Ah! Nakuyapan si Wasay! Hoy, Wasay! Wasay! Kun mao, ay mo di ang lawas atong babae kagabi nga nahimutang dinhi. O ang ginawa ko makiti. Baby, ayaw naman akong papagitan. Dok, di na ako din nangita sa imong klinika. O magitong babae, oy. Nakapanlimpyo na lang ko sa palibot sa imong klinika. Kita na ako ang tanan suok-suok din ni Dapita. Wa magitong babae, oy. Kung natagak sa din sa ubos, ay, patay naman ka to. Di kita mawa. Kay, di mo kabarog. Di sab kakamang, Dok. Sige kuha si mga kauban. Ha? Doon na dito siya mga kauban, Dok. Ay, kinsa ba ni kauban na itong babayhana? Muna man itong misteryoso ang dagway ato niya. Sige. Ayaw ko na kung naapa. Sige. Okay, Dok. Hala, uy. Kasi kuyo ka ito babayhan na.
Nganong, wa man ko kakita. Ay, wasay! Wasay na idamnan pa sila na unsa man ng tawana ay. Nagpakuyap-kuyap man na siya. Gingnan pa ko niyang multo. Niyabag naman tingali ng tawana. Di pa kasama naman noon ko niyang patay. Para duha na ko kasi mana dito sa atong igagaw kay nagpatabang sa pag-anis lang kaumayan. Oy, hala. Nausa man ng iyang bukto no kamot. Nihubag man. Nihubag na. Tungod kay, iya mang gikaw-kaw ako Ginoo ko. Na-specialist ko. Ikaw! Ikaw, Sam! Time pa. Managkaila ba ta? Wako kay Baw! Ikaw na unang na-shock niya! Ikaw niliyak na namutag kaila! Ikaw na utayon ako nga! Nagkaila ba ta? Bitaw na siya ko ay na-specialist gugugod. Pasilan kagamay ba ni mo ay? Kita ba din ako? Ay kakita mo lang. Hasta si Wasay! Makikita na ako? Dahil sa kaila na mong wasay. Oo! Nakita mong doon ako? Na mga mulaktan man mo! Salan? Kanya! Sila, naglakaw ko! Huwag gani sila! Nakita na ako! Pero ka mo! Nakakita mo na ako! Ikaw si Wasay! Nakita na ako! Kakita mo lang na unsa po doon mo na kuhay mata. Dawinde ka na. Oo! Uy, Bastilan, ikaw na lay deli makitaan. Kakita man gani kog inkanto si gagmata. Kakita man gani kog akwalos nga tambalos-los. Ikaw na lang kang duwindera. Ay! Huwag mo ismorin! Kasi hindi ka! Ay, ako'y mangutanan nimo kay di akas among payag. Bebe, kinsa man ka. Ako si Amon! Amon, Magsuod na igala ni Prinsesa Estia! daan pa ko. Ni apuguin ng kalibutan sa mga diliingon namo. Siyop ka! Wa ka sa mong kalibutan! Niya ka sa iyong kalibutan! Ah? Og ako ang niya sa iyong kalibutan! Libugan ako. Ako may niya sa iyong kalibutan! Ikaw wa ka sa mong kalibutan! Sabot ka! Ay, nalibog ko ay sa taysa. Nasaad mi si Prinsesa Estia! Tungod kay, gigukod mi sa mga kaaway! Ay, kamo dahil nasaag. Abiban ako ako. Taysa, hain man nang imong prinsesa kay mong gingan. Adlaw nga Sabado karon. O dili man to sa opisina si Atty. Elsa. Naglain sa binglawas. Kipapahuway ko lang. Kaya kung sa gikapoy. Ay, unsa man di iyang ginauna, Dok? Nga na-stress man siya, gikapoy man siya. Ayun ang pagkutahan niya na Remy. Gusto ko lang may tabo. Nga atibanon mo ang ipagkaon. Naibaw ko sa kiniyas kong asawa. Kung gusto matog, kayong pahuway, matog na lang yun. Kung dili mo kaon. O, bitaw, tinuod ang giingon mo, Dok. Oras sa tingkaon, pukawag yun Tadik pagkaon sa among kwarto. Ay, unyo, basi nabaso ko na noon. Ug ako ang pukahon, Dok. Ako na singging na nga ipapukaw na ko siya nimo kung oras sa tingkaon. Sige, Dok. Ako na bahaton. Sige na Remy, maadto pa ko sa ospital. Pero gapon, makatambong pa ko sa akong clinic hours. Okay, Dok. Hala, uy. Wa man gyud gawa si Atty. Elsa sa siyang kwarto. Di ba rin na jud? Hotdon ko na lang sa pagkaon. Dara ba gusto ang iyang bana nga mapas mo si... Dala ko sa kwarto ni attorney. Og, doktor di ay ilan duhang kwarto. Naon sa ba ko gadaduha man ko? Ay, dadog ko lang yun sa pagkaon kay walang ipatubag sa diyang akong gitok-tok. Uy. Hala. Abling yung kwarto. Tawag na lang na ako si attorney. Attorney! Turn! Ay, hala. Katawa
tawa sa babae na kong amo. Ala ka, marag na sardin. Ay, gawson ko gani, Bi. Ibilin ko na ng tray na may pagkawan. Karan, yan ako sa gawas. Ala si attorney. Kinuo ko. Unsa man taon na iyang ibuhat? Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.